Alang sa mga dunay sweet tooth, siguradong aprub kaninyo kining 1 to sawa unlimited dessert sa usa ka cafe sa Davao City. Atong bisitahon pinaagi niining report. Cupcakes, chocolate moist cakes, donuts, choco fudge bar, red velvet cakes ug uban pa. Ubay-ubay lang kini sa mga gina-offer niining Unli dessert nga cafe sa Davao City. Ubay-ubay na sab ka mga dessert lover ang midayo ug mitilaw. Gani kining maghigala, sayo pa lang sa buntag, gisugda na ang ilang unlimited dessert adventure. Very lami kay siya lasa, so first time na mo nagani diri and buwan naman pa jud. So yes, lami siya. Worth it kaayo. Oh, lami kaayo. Sa Facebook. Espesyal ang ilang desserts kay gama kini sa mga pastry chef nga gikan sa nagkadiyang dagkong kumpanya ning syudad sa Davao. Plano po nilang dugangan pa og 50 ka variety sa desserts ang ilang menu. We post mass hiring regarding the pastry graduates. We encourage them to apply in our company because we want to make sure that our cakes is really delicious, is something like unique. Luyo sa kapait nga dala sa pandemya, buot sa tag-iya nga makahatag og kalipay sa uban ug tamis nga panglantaw sa kinabuhi pinaagi sa ilang Unli desserts. As you can see, parang depressed yung mga tao. Dili makagawas og balay, so something like that. So for us to make something like to freshen them, we made like this one, unlimited desserts para malipay naman sila. Kauban si Jojo Solarte sa kamera, ako si Sarahhilomen-Velasco para sa One Mindanao.